Bless a hundredfold the cross of Jesus Christ in our ancient shores. It's now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanin. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta sa duha sa 12 ka apostoles ni Kristo, sila si San Simon Patriota o si San Judas Tadeos. Duha ni sila sa mga 12 ka apostoles nga unang gipili ni Kristo aron pagtuman sa iyang misyon sa pagluwas sa kalibutan. Busa uban kanila, padayon natong iampo nga maluwas na ang kalibutan niining pandemya, labi na dinis atong nasod, ug ang ato sang mga benefactors and donors nga siging tabang nato mahatagan untag kaluwasan sa ilang mga panginahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga nagtugot nga makaila kami sa imong ngalan pinaagi sa mga santos nga apostoles, itugot nga sa pangaman ni San Simon ug San Judas, magmauswagon unta kanunay ang simbahan ug magdugang ang gidaghanon sa katawhan nga motuo kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus.
Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nga nahiusa kaniya gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti. Kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog. Ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. O Ginoo. Niadtong panahona mitungas sa Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo, ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niyag apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.
Si Jesus mao gyud ang manluluwas. Siya mao'y atong bugtong manluluwas. Sa dihang nianhi siya sa kalibutan, iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga mahimong anak sa usa ka panday nga si San Jose. Nya siya sad mismo nahimo sad siyang panday or carpenter. Para nako murag duna gini siya dako kayong purpose kay ang tanang gihimo ni Jesus magamay madako kuan gid related gid siya sa kaluwasan. Nakaron nahimo man siyang magtutukod og balay panday. Ang kanisang iyang mga apostoles nga iyang gipangpili nahimo sang magtutukod og balay. Nya matud pa sa unang pagbasa, ang balay nga gihimos Ginoo mao ang iyang simbahan. Nya ang iyang simbahan diha niya gitukod ibabaw sa mga apostoles, unya ang sentro sa maong pundasyon mao si Kristo nga nagsagang sa tanan. So gitawag na nato og Apostolic Foundation. Kana bitang inig kasal ba? Di ba kasal na na ihatag nga kanang aras, kanang coins. Dugay na jud kay ko gasigi question sa kong hunahuna, niya ako sang question noon ang mga kana bang nanguan ba kanang nagpakasal. Nganong 13 man nakabuok coins inyong gihatag. Siya kinahanglan ang bana pader muhatag yun sa tanan niyang sweldo apil ang 13th month pay. Di ba? Hao man kayo. Ihatag nako nimo. Ana. So ang bana ko no do nagi obligasyon kay mao man ay kuan sa una kanang kultura gid nato nga ang bana ra may magtrabaho. Niyang asawa mo tigdawat og sweldo niya iyang i-budget. Ana. Kinahanglan kuno ang bana muhatag yun sa tanan apil ang 13th month pay. Sakto dili. Sa una murag sakto. Nya karon kay ang asawa nagtrabaho naman sad. Daghan mang mga asawa nga earner na sad. Di na sakto. Alkansing bana, ang bana ihatag tanan, ang asawa kuptan ra niya. Kansi. May sa tatok ang asawa mo hatag sa ngadto, ako sa ning ihatag nimo ang 13 ka kuan. Mo na ang akong gibuhat karon inighatag sa bana ngadto sa asawa sa 13 ka coins, ipaihap na ko sa asawa iyang ipon. Ingon ako pila ka coins niya. 13 pa din ako. Isod og balik sa bulsa sa imong bana. At least was ba ang iya sang 13th month pay, iya sang isod ngadto bulsa sa iyang bana. Ako nang tuyoon isod nya na ang kanang usahay ang maid of honor magdamon dayon ato katong puntil-puntil ba nga sudlan sa aras kay adto ipasod nako ay dihas bulsas bana insya ingon sang asawa ang tanan pa der nako ang tanan lagi so aron maghinatagay mo sa inyong mga income hangtod ang 13th month pay. Materialistic kayo, naong kay kwarta na. Kung mao na itong analysis ba, naong kay kwarta. Tiban ibaya, sakramento ba yan ang atong gisaulog? Sa ato pa, mauna si Kristo ang atong gisaulog. Mao kana siya ang simbahan ang atong gisaulog. Ang pamilya, nahimo na kamong gitawag kamo og domestic church. Ang banag asawa ba? Domestic church. Pasabot, gamay nga simbahan. Nya ang simbahan gitukod ibabaw sa mga apostoles aron patubuon ang maong edipisyo, maong building pinaagi sa atong inadlaw-adlaw nga contribution para sa pagtukod niini. Amo na ang akong meaning anang kuan 13 ka aras or kasinsiyo gitawag na nako og the number of the apostolic foundation. Mao na ang gidaghanon sa atong pundasyon, Apostolic Foundation. Unsa man ning Apostolic Foundation? 12 ka apostoles unya si Kristo naa sa center. Mao na gitawag Apostolic Foundation. Nga kon ang pamilya magsunod sa gisangyaw sa mga apostoles,
Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to. Dali ra ba kayong malimot ay. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Nya kung ang banag asawa maminaw sa mensahe sa apostolikanhong mensahe kana siguro gina silang dili magkabuwag, siguro gina nga lig-on unya malambuon. Kana bitang magtukod kag balay, kung ang imong ganing mga haligi o ang imong mga beams lig-on, makapatuyang kag panindot dito sa babaw, no? Pero ang imong ganing pundasyon huyang, inig-ingon nimo pwede sakahan pa ni Brad ngadto babaw, ingon mo di madapa dir huyang kay atong pundasyon, lusno ning balaya di man ni kadaog. Ana mao na kung ang inyo ganing pundasyon kana ra gyung cellphone, kana ra gyung kwarta, kanang balay, kanang sakyanan, kanang yuta, mao ra gyud na inyong pundasyon. Nya muna na inyong gitawag og success, kana ra gyung pag-graduate og kurso, kana ra gyung murag valedictorian, honor gyud, kana ra gyud inyong pundasyon. Patay mo diha. Kana ra yung imong naong asawa, imong pundasyon aron di kabuwagan sa imong bana, paninduton gina imong naong, kinahanglan wa jud kay bilbil, ana magsumbag yung kag maayo, magjogging yung kag maayo, maglaypo pa kada usa pa nang inyong pakuha nang naang inyong mga fats aron lang jud slim kay ka aron di kabuwagan sa imong bana, mao ra gina imong pundasyon. Patay ka diha. Doon ay daghan ditong mas nindot pa nimong lawas oy. Ikaw 50 na magpanindot ka sa lawas nya imong ikuntis atong 18, patay ka diha. Kung lawas lang yun, kwarta lang yun, kadaghang mga dato nga mga banag asawa, mga milyonaryo, bilyonaryo pa, katulo na, kaupat na nakigbuwag sa usag-usa, bungkag ilang pamilya. Nga naman, dili grounded on apostolic foundation. Kumusta maron yung pamilya? Nagsunod ba mo sa mga gitudlo sa mga apostoles? Ha? Maayo. Maayo kayo. Wa mo magtingog uban. Nakasag-o ba mo sa napo kasugo? Tanawa. Kada palang daan, mo ba yan unang gitudlo sa mga apostoles? Mo sa gihubad ni Kristo. Nakasag-o pa mo sa 14 ka works of mercy. Wag yapon. Nakasag-o pa mo sa 7 gifts of the Holy Spirit. Wag yapon. Nakasag-o na mo sa 7 capital sins. Akan na, master gina ninyo. Sige, sa atong kuan ay kanatong cross dias gawas, kanang iyang kuan diha pedestal. No, kana kong gisgutan na diha mao nay gitawag og the teachings of the monay basic teachings sa mga apostoles, apostolic foundation. Mao nay basic teachings sa simbahan. Ngano man mao na ang kinabuhi ni Kristo. Kana mao nay kinabuhi ni Kristo. Ang iyang kinabuhi mao ang pagbuntog sa sala. Labi na gyud kanang gitawag natong 7 capital sins. Mao na gipakamatay ang Kristo para pagbuntog sa sala. Iya unsa man yang gigamit ni Kristo? Ang gifts of the Holy Spirit nga iya sang gihatag ngadto siya mga apostoles, ningon siya, receive the Holy Spirit. Pagkadawat gyud sa mga apostoles, gigamit nila ang ilang gifts of the Holy Spirit porting buntuga sa 7 capital sins. Awa mo kibaw sa istorya niya. Mao mo gud istorya niya. Onya, nganong nakatuman man sila sa 7 gifts of the Holy Spirit? Kay didto man sila nagsigig pamalandong, gimemorize o gibuhat ang 10 commandments. Ang 10 commandments ba, di ba ningon si Kristo, ni anhi ko dili aron pagwagtang sa pagtulun-an ni Moises, kung dili ang paghatag og hustong kahulugan. Nya unsa may hustong kahulugan sa 10 commandments? Naa diha sa 14 ka works of mercy.
Oh, di ba? Kuha na ninyo. Mura malamugwa. O niya, kung pananglitan, kitang tanan, mutuman na taana, magbuhat na taana, gapadayon tas pagpanindot sa balay sa Ginoo, sa iyang simbahan. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, kitang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, wala na'y langyaw nato, pulos na takabanay ni Hesus. Kani ba itang atong simbahan? Kani ba atong simbahanan ba? O tanawa o, lingia. Lingia ba sa palibot ba? Nindot, bati. Oh, ingon mong nindot. Pero kuan diya, nagsumpay-sumpay ang lain-lain nga mga butang. Stained glass, semento, kanang steel, glass, tiles, wood, nagsumpay-sumpay sila, pintal. Nya na-combine ang tanan according to the mindset sa artist o sa architect. Tanawa, nindot. Nakaroon, kinsa mang mind ang gisunod sa mga apostoles, si Kristo, the mindset of Jesus. Maura na ilang gisangyaw. Ang mensahe ni Kristo ilang gipalanog sa tibuok kalibutan. Kung mamalikas ka dito sa inyo, unsa may imong gipalanog? Mensahe ni Kristo o mensahe sa yawa? Kung magsigi kag supak og balaod, sama mo ingon ang simbahan, pabaksin mo, nya ikaw di ka magpabaksin. Unsa may imong gisangyaw? Mensahe sa ni Kristo o mensahe sa yawa? Mayo. Kung mahadlok kang naa kay mga anak nga daghan, nya magpalaygit dayon ka, magpills dayon ka, magkondom dayon ka, unsa may imong gisangyaw? Mensahe ni Kristo o mensahe sa demonyo? May manday kay mo, bright man kay mo, ug mangural kas imong balay hangtod mapiit ang agianan. Unsa may imong gipakita sa mga tao kada adlaw nga imong gisangyaw? Mensahe ni Kristo o mensahe sa demonyo? Kana. Ug magparking ka dihasdan nga agianan, magparking ka. Unsa may imong gisangyaw diha ngadtos imong mga silingan? Mensahe sa Kristo, mensahe sa Ginoo. O mensahe Kristo o mensahe sa demonyo? Sa demonyo. Kung maghimo kag tindahan, diyan na iskina, naagyos iskina ka istanan. Nya mo parking pag yung mga motor, napamanggan ikuno day gahimo nagmurag ayuhanas motor, mo paipiit kaing dahan, mabangga ka diri sa lobby, mabangga pag yung kas motor diri sa pikas. Unsa may imong gisangyaw sa nganis atong palibot simbahan, kutob sa manimba dinhi? Mensahe sa Ginoo o mensahe sa kwarta o sa demonyo? Mensahe sa demonyo. Ay ko ninyong tanduga kay panginabuhi ni. Nya nagsunod ka kas tag-iyas kinabuhi. Madugay ani patian gyud ko diha kada nako agi. Pero pasaylo ako nga silingan ra man kita dinhi, ato nang tinud-on ang pagsunod sa Ginoo. Karon gani ang ato mga dili silingan, kada nato panghangyo dinhig na atay mga projects, na atay mga slots, purting manghatag. Di nato mga silingan, tuas Canada, tuas Amerika, tuas Australia, tuas Dubai, tuas Hong Kong, tuas Japan, lain-lain, tuas Germany, sa France, Amerika, tua dito sila. Why labot nato manghatag sa atong proyekto aron monindot ang atong simbahan? Ni ay ato inong duol kay tanan di kahatag bisag gamay na lang extension sa daan aron liwag-luag ng atong pag-agi. Wa ka ta mauwaw ani. Ngano man, tungod kay wa ta magtukod, wa ta magsunod sa mensahe ni Kristo. Na siya. Nara ninyo, suko mo na ako. Basta kaning ako mensahe ni, mao na si San Simon o si San Judas, patay gyud. Mo ni puwa ang atong kwan. Gipatay gyud sila. Mo ni kining gasigi rugwali. Andam-andami na lang yung daag lungon. Kaya kani, patyonon gini. No? Patyonon hapit na.
Nanaroy daghan niyang gahupo-hupo, pahilo mo taning animal dako, be. Ana. Pero sagdilag mo hilom ko, basta mahalin lang slot, okay gyud kay na. Maligya ra matag special slot karon, kada ninyo palit og slot, nagtukod mo sa gingharian sa Dios dinhis kalibutan. Sama ani karong magkulminasyon ta sa month of the Rosary karong Domingo. So mo nang wa tay misa sa alas 7 gabi karong Domingo sa atong regular schedule kay mag living rosary ta diha. Nya ang atong misa mao ang alas 5. High mass na mag-celebrate ming duha sa akong ni Father Arnel aron pagtimaan nga dako kay value ang pagpangadji sa Holy Rosary. Nya kay ang moapil ani naaman ay mga tiyan, naaman sa na sila yung mga panginahanglan, so naagitay financial need, so gibana-bana sa ninako moabot siguro mga labing minus mga 200,000 nga to magasto. Munang doon natay special slots na Mary's Embrace 2. Ako lang nang ibutag Mary's Embrace 2 kay naka Mary's Embrace naman ta nga slot last year man siguro to. Karon na maligya tag 200 katag 1,000 per slot. Gahapon ako gisugdan, nahalinan dayon tag 26 ka slots. Pakpaka na to. Nanay mga builders. Gusto pa mong mutampo? Napay kuha nga 174 slots. First come, first serve. Cotobranes Domingo, Calones close. Nya ang anong gasigi matag slot-slot. Isa nga padala no sige magag slot-slot. Nako di man sad mo katingob og hatag og 200,000. Kinsa man dinhi ang muhatag 200,000 bi ako dawaton. I-close din ako. Sige. So nanasa. Naninyo. Pero tungod aning atong ginagmayng mga slots kay kanang slots god one piece of a whole or piece of a whole. Party sa dakong bahin or dako nga tibuok. Tungod ani, tanawa nga atong palibot ini, nanagko ng atong yuta, no? Nanindot atong building, magtukod na sa tag building, tuan na ditong atong agianan, nindot na kay tanawon, na nagakural na sa ta dito, aron mo igpundasyon, munindot na gid ang agianan. Tungod daan ang ginagmay-gagmay kanang imong pagsakripisyo isip tricycle driver nga mutigom gyud para makapalit og slot, isip labandira nga mutigom gyud aron makapalit og slot, or isip milyonaryo aron muhatag og tag 1 million, tag 3 million, kana tanan usana kapag tukod sa simbahan. Imagine ighuman sa living rosary, ang tanang Hail Marys, ang tanang ni apil, ang ilang kasing-kasing di nakalimot ana og mabaw na nila ngadto sa ilang balay, no? Magyapon mo madasig ang inyo rin yung ginahon okay ra lagi ng living rosary padir ay lang ng slot. Wa mo sa tamo pugsa, ang mo palit lang, ang mo palit duol mo dito sa opisina, og di mo palit ay mo duol dito. Og mo palit mo pada mo nga sa online banking or GCash or kanang atong kanang kwarta padala og di sa mo palit di harap mo sa inyo ay mo pagkuan hatag total di man san mo gakso ni Mama Mary ang mugakos ninyo kinsa man may lang untag si St. Joseph ambot lang kinsa mugakos ninyo sige manindog na ta mga igsoon isip mga bahin sa usa ka balay naggitukod ni Kristo diha sa sukaranan nga mao ang mga apostoles atong dadon ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios pinaagi sa pag-ingon maluluyong amahan dungga kami. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mulahutay siya sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa mga nangulo sa tanang kanasuran nga mamahimo usab sila nga pangulo sa pagtuo ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami.
Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Manunuyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Manunuyong Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Manunuyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Manunuyong Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Manunuyong Amahan, dungga kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Manunuyong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga maila na ang kabanhawan, ug nga mahiusa na sila uban sa mga santo sa langit, magampo kita sa Ginoo. Manunuyong Amahan, dungga kami. Amahan nga puno sa kaluoy ug gugma, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy diha sa pangama sa mga apostoles Simon ug Judas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta, tugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang kuran. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kaming nagpasidungog sa himaya nga way katapusan sa mga apostoles San Simon ug San Judas, nangamuyo Ginoo nga imo untang dawaton ang among mga pagampo ug imo unta kaming himuon nga angayan sa pagsaulog niining santos nga mga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, og magtanyag sa langit no mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak, sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niining ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostol, labi na ni San Simon o ni San Judas, ug sa mga martyrs, sama nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug uban kang San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot Amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan.
Lig-una diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga obispo uban sa tanang mga pari, mga relyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga way katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, kuabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami ditugyan sa mga pagsulay, hinunuan luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, will lack for no good things. No wonder then we praise him with our song. Magampo kita. O Ginoo, human madawat namo ang mga sakramento, nangamuyo kami nga mapaubsanon diha sa Espiritu Santo, nga tungod diining among gibuhat alang sa pagpasidungog, sa pagpasakit sa mga apostoles, San Simon ug San Judas, magpabilin unta kami diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod.
Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Gihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung connected gyud ta sa Apostolic Foundation. Kaybaw na mo ron unsay akong meaning anang aras. Mao na. Kaybaw na sad mo ron unsay basic teaching sa Apostoles. Na Dias gawas. So salamat sa mga nipalit sa atong special slot nga sa ningan ani Mary's Embrace 2 ME2 mura man sa nag-eskwela mechanical engineering ME2 ay nanay nipalit as of yesterday nahalina na tag 26 slots. 174 slots na lang ang nahibilin. Atong pakpakan ang nakapalit niini. So, watay misa, usbonako, karong Domingo sa alas 7 sa gabi, mutingob ta diri sa alas 5 sa hapon para sa atong kanini ang High Mass culminating sa atong month of the Holy Rosary. So, ang mantra atong giselebrate ha, dili na end sa pagpangadji sa rosary. Whole year magsige gitag pangadji sa rosaryo. Ato lang gi-signify kaning buwan nga gi-emphasize sa month of the rosary ang October. Pero whole year mangadji kita og Holy Rosary. So Mary's Embrace tag 1,000 per slot. 174 na lang ka slots na hibilin. Kotobra ni karong Domingo nato ang pagpamaligya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kayo'y may katungkulan at panahon.